Tagal mo kita. Mga piso man lagi ni. Di ka katarong acting siguro. Ingat kasi magudo, magmata-mata. Dagan ang tangwatag dito. Hop, ako ni. Wah, ada mana? Susok kay kam. Hinay kay kamhilak ako nakadagma-dagma na ako pamunit. Di kamera imong bilin. Nagkano na bata ka. Wala lagi matag sa tuwa. Baka magugi ka may lap. Tarungon kami mo. Pag-ilom na dira, nanay pa yung sakinan. Nagdagma-dagma man gani ko. Kabuling-buling na ko. Pag-ilom na lagi. Bilhin ko. Aman. Bilhin ko. Ay, siyak iyo. Nagana. Ako sa kay libangon na kay ko. Gamay pa kayo eh. Libangon kay ko. Dali na ba? Libangon kay ko. Kalibangon ng patay. Pulis ako diri mi. Dali na. Na. Ay, masaktan Libangon dito. Kapag-ilag dito. Ha? Nya na. Nya pulis ako diri kay Dali libangon na, kay ko. kaliba. Ay, Ikaw sa patay diri mi. Shush. Bilo sa tabi. dali na. Saan man ni? Karuan ng patay-patay dito. Ano na sa kanan? Hilak po. Karon ni papel. Sige na tarong ada. Hilak. Naay papel. Wala, oy. Labayan mo na ng tagbay 5 centavos. Paspasang punit kay basig na pay mo labay lain. Titi, pagatag ko na ng patay TV. O, lahat naman din ang patay. Aha naman din ang patay kanina. Alibang. O, sipak ka lang isa. O, Ito ka mo ata. Ulit mo minitag. Ito pa si Pound. nasa akong dumot ko. Dagan imong kuan dia. Wala, boy. Gamay na kayo. Sakinan. Dagan mo kita. Mga piso man lagi ni. Di ka katarong acting siguro. Ingat kasi magudo, magmata-mata. Tarong mag-acting ba? Di ka kabalo acting kasi piso lang si Tani. Tarong mag-acting. Hilak yun. Tarong mag-acting ba? Kanang murag yung pang-drama ba? Kanang paratista. Hindi auto hilak. May naghulog. Tarungan, ligid. Tarong hilak. Anak kasi mo, karang mo nag-ante, kinay 20 dayon. Buwang-buwang mo na yung kadi ayo, na 20. Karang mo nag-ante, para na 20. Na ako ang ningisa. Ha? Panisay. Bili, lagi ato na, bahinon ato, buwang nga, bahinon. O, Buwang karong nga, bakit? ikaw rin, ikaw natarong mo acting kanina. Karnihab. Nanay 20 na? Oh, nanay 20. Ay, sus. Nanay nga, 20 na. Ayaw, ikaw na, ako na. Ikaw sa patay, ito. Ikaw sa patay, lagi. Hindi, lagi ko masaya. Alis, lagi sige. Lagi ko ang patay. Hoy! Ang 20, oy! Wag! Ang
20 ba? Huy! Hello guys, kami rin ang Artistang Hilaw. Palihog na lang po mag-follow sa mong page sa Sinagol Katawa Bisacol sa mong YouTube channel Boy Bulkit Comedy. Kapoy na bigay kayo guys. Panghatag po star siguro. Magdugay kanyo na ihatag sa mua, siguro maghubog ikos dapig kasada ba. Maghubog. Hatag yun sa mua star. Maghubog na lang yan yung sunod kung dili mo mong follow dira. Adi ko nga pininoy. Apil ka. Pagbahag man.